Hello mga kasyot. Mayang gabi ninyo tanan mga kasyot. Mga shout out mga kasyot. Shout out ni Chucky Kausing. Birthday niya ugma mga kasyot. Happy birthday Chuck. Shout out ni si Marino Mix. Shout out ni Mitchell Medison. Shout out ni Anya Yanola. Shout out ni Naknak. Shout out ni Dorina Galeria. Shout out ni Rosie Pahaldo. Shout out ni Shirley Dominic. Shout out ni Tiring Pahardo. Shout out ni Dominic Binigay. Shout out ni Milji Prihulis. Okay mga kasyot, salamat kayo ninyo sa inyong suporta mga kasyot. Amping mo diya mga kasyot. Amping tagtanan. Bye bye.